sa dili pa ka matulog sa kagabihion, sa imong pagmata ug sa imong pagpasalamat, manghuros ka, sa imong paggawas sa panimalay, manghuros ka, ug sa paggawas o sa pagsugod sa imong trabaho, manghuros ka, sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Therefore, ang atong pagkakristiyano nahimpatik diha sa krus, which is an important part of our faith and our identity. At the same time, kung maghisgot ta og krus, dili biya ni siya sayon because this also brings a negative connotation, at least what it represents. Diba, kung maghisgot ta krus, mahadlok ta. We are afraid of it. We do not want to associate ourselves with the cross. Ipahilayo kanako ang mga kalisdanan ug mga krus sa akong kinabuhi. Ginoo, ay kog tagai og krus